Kagahapon pa lang, milinya na ang mga Davaoenyo nga nag-atang sa pahalipay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City nga ginahatag batag adlaw sa Pasko. Ano ang report ni John D. Esteban? Bispiras pa lang sa Pasko, nakalinya na dinhi sa Central Park sa Bangkal, Davao City ang mga Davaoenyo nga nagatang alang sa tinuig nga pahalipay ni kanhi President Rodrigo Duterte sa balay niini nga ginahatag matag adlaw sa Pasko. Gani dinhi na nila gisugat ang Pasko o sa kanila si Tatay Dani nga alas 3 pa sa Domingo sa hapon milinya. Magpila may mga pinaskuhan ni Mayor. Alamat na may bugas ba? Ang 75 anyos nga si Nanay Emiliana Cajes nagpaugat sab sa linya. Sumala niya kada tuig gyud daw siya galinya dinhi. Murag taas pa yung pilahan. Ang taas daw ko, kaya pa oy. Kaya pa, di lang kumulingkod. Ano dili man? Sakit akong tuhod, mutindog. Nya to dala 5 pa man eh. Okay ra, sa una di ay nana man. Ang uban do na pay dalang bata. Unsa man inyong gilinyahan diri? Kanang palipay sa mayor. So malauman gyud ka na kay madawat. Oh, Unsa oras mo naglinya? nga alas 10, Alas 10. Hangtod mo sa oras mo diri magpaabot. nga alas 6, alas 5 guro, ana man sila hatag daw. Kada tuig ginapahigayon ang pahalipay ni kanhi President Duterte so kaniadtong mayor pa siya. Sa kadaghan sa tao, libuan ka pulis ang gideploy sa lugar aron malikayan ang gubot ug mahanay ang sistema. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.